Madyong gabi, madyong buntag, ug madyong udto, madyong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diyan ni Kristo tibuok kalibutan. Aniya na sa ko karon aron paghisgot mahitungod sa mga pagtulon-an sa simbahan gitukod sa Ginoo. Agahong tema karon mahitungod kini sa cross o pagpanguros. Apan sa dili pa ako sa kining sugdan sa mubo nga pag-ampo sa ngalan sa Mansa Anak ug sa Espiritu Santo. Amin. Langit mo na mga amahan nga labing balaan sa tanan Ginoo. Mapasalamaton ako kanimo Ginoo nga ikaw naghatag kana og Ginoo kadasit. Ginoo, ihatag mo na akong dugang kaalam sa pagbatbat sa mga pulong ug tabangi pud Ginoo nga matisok kini silang hunahuna kasing-kasing aron makay-usa kaming tanan paglagad diha kanimo sa kining tanan. Akong gipangadyo ang sunatan pinagi lamang sa buto na kabuhi hari anton sa katunon sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amin. Sa ngalan sa Mansa Anak ug sa Espiritu Santo. Amin. Usbo na ho mga igsoon ko diha ni Kristo tibuok kalibutan, madyong gabi, madyong buntag, madyong udtog, madyong hapon kaninyong tanan. Sa gikaingon ko nagahong tema karon mahitungod aning hisgutan ho ning pagpanguros. Ay di ay giingon diri sa maong pangutana nganong manguros man kamong mga Katoliko, unsa may kahulugan sa panguros, palihog hatagi kini katin-awan kining akong pangutana. Ang tubag, sa karaang tugon nahimong tinunglo ang tawo nga gibitay ibabaw sa krus. Ang kahulugan sa krus sa karaang tugon mao ang dakong disgrasya ug daotang kapalaran. Apan sa bag-ong tugon adunay matulon-anong kahulugan. Ang nauna, ang krus nagpasabot sa pailog. Ug unsa di ay ang krus nagkahulugan og pailog. Unsa man ning giingon diri sa malikon ring ingog ang sa daang tugon usa ka dakong tinunglo ang tawo nga gibitay ibabaw sa krus. Ang usa ka disgrasya ang tumong ining giingon ani nga daotan bang kapalaran kadtong tinunglo ba ang gibitay ang tawo nga gibitay ibabaw sa krus. Mabasa na to kana sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 13 nga tinunglo ang tawo nga kadtong gibitay sa ibabaw sa kahoy. Mo ni gisgutan dinhi. Unsa ang balikon ho, ang krus nagkahulugan sa pailog ug kamain ng tuson. Unsa day ang krus nagkahulugan pailog ug kamain ng tuson? Tungod sa ug-alang sa serbisyo kun pag-alagad sa Ginoo. Si Jesus miingon, niadtong buot mosunod kaniya. Kinsa kadtong buot mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon ug mipas-an sa iyang krus ug mosunod kanako. Mateo kapitulo 16 bersikulo 24. Munay mabasa na to sa Mateo 16:24 nga katong mo sunod buot mosunod sa Ginoo kinahanglan magpas-an siyang krus ug mosunod. Unsa man ning literal ba ning krus nga pas-anon dili kana bang mga alantuson ba kanang pagdumili sa atong kaugalingon ingon ana nga dili na ta mosunod ta sa Ginoo ang ija na may matuman, dili na ang ato nga kaugalingon mga tawhanon nga mga tinguha mo ni punto dinhi. Sa mga Kristiyanos sa panahon sa mga apostoles, ang krus nahimong emblem, sign kon timaan nga nagkahulugan niining mosunod. Kining nagpasabot sa mensahe sa kaluwasan kon ang pagpanubos ni Kristo. Ingon dire, kay ang pulong sa krus alang sa nangawala binuang, apan alang kanato nga ginaluwas mao kini ang gahom sa Dios. Mabasa nato na sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto 1:1 tudling 17 ngadto 18 nga nagaingon didto nga ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus binuang alang atong wala maluwas apan kanatong ginaluwas gahom kini sa Dios. 1 Corinto 1:17 ngadto sa 18.
Laing kahulugan sa krus mao ang pagtulon-an mismo ni Kristo. Kansang katapusan mao ang pagkawala. Kansang Dios mao ang tiyan. Kansang himaya mao ang ilang kaulawan. Ang bot pasabot ani sa nabasa nato na sa kuan kanana ang Pilipos kapitulo 3 bersikulo 18 ngadto sa 19 nga kaulawan nga sila mao ang kaaway ni Kristo sa krus. Kay matud pa ni San Pablo sa mayong balita Biblia sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 18 nga dunay uban nga ang ilang pagkinabuhi sukwahi sa kamatayon ni Kristo dito sa krus. Mao ni gipasabot ni San Pablo. Padayon ko, ang krus nagkahulugan usab sa kasuguan ni Kristo. Mao na dihay lain pong kahulugan kasuguan ni Kristo. Kung magwali pa ako sa pag circumcision, nganong gilutos pa man ako? Nan ang kahigayunan sa pagkapandol sa krus gikuha na. Galacia kapitulo 5 bersikulo 11, aron lamang sila pagalutuson tungod sa krus ni Kristo. Sa ato pa kadtong kuan kadtong nagsunod ni Kristo gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton ni Kristo. Galacia kapitulo 6 bersikulo 12, apan halayo gayod kanako ang paghimaya gawas sa krus ni Kristo nga pinaagi kaniya gilansang sa krus alang kanako ug ako alang sa kalibutan. Sa ato pa si San Pablo ang iyang kaugalingon naghimaya siya sa krus mismo ni Kristo. Og siya ang iyang tawhanon nga kuan kahimtang tungod sa krus ni Kristo giluwas naman siya kuan na kanana ang nabag-o na nausob na ang iyang kinabuhi ug wa na mahi bot pasabot ang iyang mga kuan iyang kahimtang kumo kay nagsunod si ni Kristo nabag-o na ang iyang kaugalingon. Mo na ibot pasabot ni San Pablo nga siya mismo ang kalibutan patay na alang kanija. Ini din sa kalibutan ani ang malagi ning mga kahugawan kanang mga buhat nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Mao ni gipasabot ni San Pablo. Unsa diya pa padayon busa ang nahulahi nagpasabot si San Pablo nga ang pagdawat sa krus mao ang pagdawat sa usa ka Kristohanon sa pangako alang kang Kristo. Sanglit ang krus nagkahulugan man sa panubos. Sunod na punto. Ingon ni ang krus nagkahulugan sa panubos kay mahinumduman nga ang pagpanubos buhat sa Dios nga gitambayayungan sa tulo ka persona. Unsay matud pa dinhi mahinumduman nga ang panubos buhat sa Dios nga gitambayayungan sa tulo ka persona. Ang plano samahan alang sa kaluwasan. Galacia kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto 5. Ug ang gahom sa Espiritu Santo sa pag-umol sa tiyan sa mahal nga birhen. Kinsa may giumol dito sa mahal nga birhen? Ang ikaduhang persona ang anak nga mao'y motubo sa kalibutan. Unsa ang kinsa may nag-umol? Ang mismo ang Espiritu Santo. May nag-umol dito sa kanan na ang anak dito sa mahal nga tiyan sa mahal nga birhen. Ano na gipasabot? Sunod ni punto. Mabasa nato kana sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 35. Ug ang anak mao ang mipakamatay sa iyang pagbuot. Juan kapitulo 10 bersikulo 18. Kay mingon man si Kristo nga may gahom ako pagpakamatay sa akong kaugalingon. Mato naa sa San Juan kapitulo 10 bersikulo 18.
Nara, sunod nga punto. Mao nga sa atong pagtimaan sa krus, sa atong lawas, gilitok nato ang amahan nga, og ang og sa anak og Espiritu Santo. Mao na dinhi pasabot nga ang pagpanguros nato gilitok nato ang ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo. Na sunod katapusan, dapit sa katapusan giingon dire. Angay kita masayod nga ang pagpanguros maoy usa ka pagbag-o sa atong pangako sa pagsunod sa panag-ingna ni Kristo ug sa pagdaig ug pagpasalamat sa Santissima Trinidad nga migasa kanato nining akto sa gugma pagluwas kanato sa krus. Unsa di ay? Klaro kad atong angay natong hibawan, angay kitang masayod nga balik ko na angay na kitang masayod nga ang pagpanguros maoy usa ka pagbag-o sa atong pangako sa pagsunod sa panag-ingna ni Kristo ug sa pagdaig ug sa pagpasalamat sa Santissima Trinidad nga migasa kanato nining akto sa gugma pagluwas kanato sa cross. Amen. Arang kanindot nga igsuon ko diha ni Kristo kining mga mensahe sa Ginoo. Unsa ug ato kadto ning i-biblical aw niya malagay mabasa nato nga mga teksto ani. Mismo diha sa gipadayag kon Revelation kapitulo 14 bersikulo 1 nga kadtong 144,000 nga katawuan mga tawo nga dito sa langit nga to pagisigutan nga gipatikan sa ngalan samahan sa ngalan samahan sa anak ipatikan ang ilang itang Revelation kon gipadayag kapitulo 14 bersikulo 1. Unsa diha pod sa gipadayag kon Revelation kapitulo 1 gihapon bersikulo gipadayag ko Revelation 22 tudling 4 nagaingon dito nga sa iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang ato pa ipatik. Unsa sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 30 hingingon sa Pablo, ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo mao ang patik sa Dios diha kaniyang ilhanan nga kamuian na og sa kuan pod sa Epeso kapitulo 1 bersikulo 13 ipatik gihapon diha sa lawas ang patik sa Espiritu Santo. Epeso kapitulo 1 bersikulo 13. Unsa mismo sa basahon ni propeta Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 4 ngadto 6 nga ang isugo ang Ginoo ngadto kang propeta Ezekiel nga patiki ang katong mga tigulang nga nag-agulo ang katong mga batan-on nag-agulo. So isugo siya dito sa syudad sa Ginoo nga papatikan katong agtang sa mga batan-on mga kalalakinan nga nag-agulo tungod sa ilang mga buhat nga himuta una sukwahi des kabuton sa Ginoo. Unsa maning patik diha sa kuan sigon pa sa ahong nahibaw-an sa Hebreo o Grego kanang tao THEO nagkalugan na ang meaning ana ang kalugan day na cross maupos Grego tao cross gihapon. Unsa sa basa sa Jerusalem Bible kapitulo 9 Ezekiel 4 ngadto 6 cross gadud ipatik imarka diha sa agtang og sa Kristohanong katilingban cross gihapon Ezekiel 9 4 ngadto 6 busa mga igsuon ko diha ni Kristo nga kanade sa atong pagtimaan og cross sa atong agtang nga atong ipatik na biblikal kana ug atong gihimaya ang Santissima Trinidad nga bigiasa kanato sa akto sa pagluwas sa ilang ikaduhang persona ngadto sa krus nga mao nga atong Ginoong Kristo nga nagpakamatay tungod og alang kanato. Amen. Mao na nga kita manguros ta ug dili kita angay nga kanana ang magduha-duha niini kay sa atong sa gikaingon ko natong pagpanguros mao kanay paghimaya sa Santissima Trinidad nga pero subo lamang pamalandungon nga adunay uban nga misupak niini nga himo sa simbahan nga Katoliko nga dili sila mudawat anang pagpanguros, dili sila manguros kay matud padlagis pa uban kanana ang
kuan lagi ganun na ang kasupakan mo po lagi kuno sa ila po ng mga pagtulon ng kasupakan po sa kabuton sa Ginoo mo na nga sila dili po manguros. Busa kita nga nakahibaw na ato kanunay ipatik ang ngalan sa Mahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Agik pagdaig o paghimaya sa kikaingon ng Santissima Trinidad. Amen. Sa Mahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen, Lord. Salamat Ginoo nga nabatbat na naway mga pulong. Natata Ginoo sa mo papahuway tibok gabi nga ikaw magpalipod ka namo sa kitang mga atang sa matang sa kadautan sa mga lawayon na hunang daw mga damgo. Amen. Sa ngalan sa Mahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.